Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo maana kaninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos na misa, nining ikatulong Domingo sa Paskos pagkabanhaw, ato nang hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan nanta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala ug dadon dagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadahit sa ilang mga tao, inisayo na Ginoong Diyos. Langit mong alin, Diyos sa mahal, makakagahong sa tanan. Nagasimulang ibalik, nakapasalamat kami kanin, nananalig kami kanin, tungkol sa imong himaya. Magampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagup,
magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labaw hukmanan ug gisukit-sukit sila sa pangulong pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanunudlo sa ngalan niining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, ug buot ninyong ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan, nagbanhaw kang Hesus, human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga Pangulo ug manluluwas, aron paghatag sa katawhan sa Israel, o higayon sa paghinulsol, ug sa ingon, mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butangan, ingon man ang Espiritu Santo, nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmasinugtanon kaniya. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos, o gibauran sa dili nagayod pagsulti sa ngalan ni Jesus, o gibuhian sila. Unya nang gula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo akong giluwas. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo akong giluwas. Ibayaw ko ikaw o Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayong. O wala ka motugot nga ang akong mga kaaway, malipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw, Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Dayga ang Ginoo kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan, kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabii mosulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Pamati o Ginoo o kaluy ako, o Ginoo pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag.
ug mitan-aw ako pag-usab, ug nadungog ko ang libo-kalibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono, uban sa upat ka binuhat ug mga pangulo, ug nag-awit sila sa makasug. Ang nating karnero nga gipatay tako sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog sa himaya ug sa pagday. Ug nadungog ko ang tanang binuhat didto sa langit, dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug sa dagat. Ang tanang binuhat dinhi sa tibuok kalibutan ug nag-awit sila sa pag-ingon. Alang kaniya nga naglingkod sa trono ug alang sa nating karnero. Ang pagday, dungog, himaya o gahom, hangtod sa kahangturan. Ug mitubag ang upat kabuhing binuhat sa pag-ingon. Amen. Ug naghapa ang mga pangulo ug misimba kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagatigom sila si Simon Pedro, si Tomas, ang ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Kana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinunan. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muuban kami." Busan ang lakaw sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gid sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarug si Jesus didto sa lapyahan. Apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Nya mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinunan nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinunan nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyam-an ka metros lamang. Sa paggawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Nya mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos ug kalim-an ug 3 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha,
wala gayon magisi ang pukot. Nya mingon si Jesus kanila, dali nga ri o pangaon kamo. Walay usas mga tinunan nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadtos mga tinunan human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw. Mayong buntag ninyong tanan. Asang kasagaran yung nahitabo human si Jesus na banhaw, mao nga ang iyang mga tinunan sa pagpakita na niya siya mga tinunan human siya mabanhaw, wa kaila niya dayon na siya di ay ito. Na sa atong Ebanghelyo, nagtuo sila karon nga si Jesus na ordinaryo ng tao. Nga diha na sila nga, uy, ang Ginoo man di ay na. Katos Maria Magdalena sa pagka ugma gyud ngadto siya sa lubnganan, gatuo siya si Jesus ang hardinero, ginahayman niyo tagui kay akong kwaon ana gani. Nya napaydaghang mga higayon nga katong duha ka tinunan niya nagikan sa Jerusalem na mauli padung sa ilang nga huy-huy kay kabaga, kay nahugno gud ilang paglaom, kay nagtuo sila si Jesus nagayod ang muluwas nila apan gibitay ram dai sa krus. Mauli silang masulubon niya gikuyugan sa ni Jesus, wa sila kay ilang si Jesus dito antod sige laglakaw. Diha na pagkagabi nga nangao na sila nga prefigure sa santos nga misa, nakaila siya, uy, ang Ginoo man ni nga nawagtang landag kalit. Umana siya, wa sila kaila dayon nga si Jesus dito. Nga dihayo sa kay gayon nagtago sila sa kwarto niya kay nangahadlok sila na po isunod. Nikalit lang tumaw si Jesus ilang atubangan. Na ang kalinaw manaka ninyo, ako lagi niyo, ikapa ang samat ana-ana. Sa ato pa, ang lawas ni Jesus nga nabanhaw, lahi na sa lawas ni Jesus nga gilansang sa krus. Kaya wa ko kailadayon ang mga tinunan niya. Lahi na gidi ay, niya mo lapos-lapos nas bungbong. No? Lapos-lapos nas bungbong, wa na, di na pareha ka ng ordinaryo nga lawas. Di ko kalimot sa final exams namo sa seminaryo pa ko nga ang among rektor iyang pangutanan ingon siya, unsaon ninyo pagprobar nga nabanhaw ang Ginoo? Among answer tanan nga pag-adto nila wa naman ang lawas sa lubnganan, wa naman, so nabanhaw na gid siya, nabuhi gid siya. Ningon siya in English, an empty tomb does not mean a risen Christ. Ang walay sulod na nga lubnganan, wala magpasabot og nabanhaw nga Ginoo. Kay kung pananglitan tinuod tong istoryang dagadgang sa ilang panahon nga usor ba kay ito kung gikawat day ang lawas. Trending na ba kay ilang panahon nga ang lawas ilubong pangawaton, no? Pananglitan tinuod to. So dili madawat ang among answer. Nga hangtod wa ginaka-answer na mo. Siya na lang ni-answer. Ang probar di ay nga nabanhaw, nga nabuhi yun ang Ginoo, kay nausab ang kinabuhi sa iyang mga tinunan. Nga mintras sa una nangahadlok sila nga sila na po isunod, muntong nagtago sila sa kwarto, pagkakita nilang Jesus nga nabuhi, naagi ebidensya sa mad na dito na hinumdum sila, na-recall nila ang tanang gisulti ni Jesus mintras nagkuyog-kuyog pa sila. Ang saad sa ganting walay katapusan ni atong makalahutay. Wagin mo saad ang Ginoo nga mosunod gani mo nako, hayahay gyud mo. Ang gisulti sa Ginoo nila,
ug nato pud karon nga mosunod gani mo nako. Ginahanglang kalimtan ninyo ang kagalingon. Magpasan mo siyang krus kada adlaw. Ana nahinumdum sila ana. Na-recall na nila na tanan nga gisaad ni Jesus. Mao nang tungod ni adto nangaisog sila. Gikan nga nangahadlok na nago, nang lakaw sila ngadto sa tibuok kalibutan. Nya ilang gisangyaw nga buhi ang Ginoo. Nya ilang gisangyaw kung unsay gipangwali sa Ginoo, unsay gipangtudlo sa Ginoo nila sa wala nay kukahadlok. Bisan hangtod sa kamatayon. Gani kadaghanan nila gipangmartir man. Gipangmartir man sila kay maumto silang panahon, tuo gani ka Ginoo, patyon man jud ka. Pero wa na sila mahadlok na patyon. Nahinumdum na ko sa kapari, nang pakumpisaw siya. Padre, pasaylo ako padre kay nakapatay kog tao. Ningon po ang pari nga, ano imam sang gipatay? Ngayon siya nga, lain ko padre, oy, kung naagani tao nga mutuo o Ginoo padre, ako ginang patyon padre. Ikaw padre, mutuo ka Ginoo padre? Ingong pari, ano ako, jam-jam rin ako, mas char-char rin ako. Bitaw, sa atong panahon rin din na ni madag jam-jam, char-char. Mubarog na kita na si Jesus buhi, nabanhaw, naguban ka na to. Muna dakong challenge na to, karon nga naanata sa Paskos pagabanhaw karon, apatas ikatulo nga simana sa Paskos pagabanhaw. Uga tulusab, nakaroon na at tunga-tunga sa atong nobinaryo pasidungog ni San Jose. Ikalimang adlaw ron sa atong nobinaryo, tunga-tunga. Natuguti lang ko ninyo kay ako'y nabasahan ba nga ang ato ding own Cardinal Tagle mo day number 1 front runner nga favorite nga mahimong Santo Papa. Tagle, kanindot unta. Magampo ta, pero di lang ta magdahom. Kaya sa mga survey, sa mga tastaw, siya gay, number 1. Rum takibaw sa matas Ginoo. Ang pamaagis Ginoo, lahi sa tuwa. Man magampo lang ta, kanindot unta, no? Proud manggani tang Pacquiao, Pilipino, mo'y number 1 sinumbagay. Proud manggani. Unsa nakaha kung Pilipino maoy? Santo Papa. Pero mauna, di lang kita magdahom, kay mahugno niya ta. Kaya ang pamaagis Ginoo, lahi sa pamaagis tao. Ang punto na ko din dili about ni Cardinal Tagle, kundi about sa Santo Papa o ni San Jose. Kay si Santo Pope Francis ba, kay baho na tanan doon na siya'y hugot nga debosyon ni San Jose. Gani niya itong 2020, ni-declare man siya og Year of St. Joseph. Kay baho na taani nga doon na siya'y paborito nga image ni St. Joseph. Unsa man? Sleeping St. Joseph. No? Kanang nag-ana ba? Nya siya kuno, kung doon na siya mga intensyon, isuwat niya sa papel, niya pailaw man dito sa niadto mong imahin ni St. Joseph. Nya naingon dahil mga si St. Joseph sleeping on his job. Gikatugan iyang trabaho. Kaha? Pero ang mga dagkong hitabo sa kinabuhi ni San Jose, nahitabo mintras natulog siya. Kaya mintras natulog siya, una, gipadamgo siya sa Ginoo, giingnan siya nga, ayaw kahadlok pagpangasawa ni Maria. Kaya ka na iyang kasabak, lalang na si Espiritu Santo. Pagmata ni Jose, ayang gituman, nagisulti sa anghel. Ikaduha, natulog yapon siya. Gisultihan siya na po sa anghel. Layas, sibat-sibat kay kanang bata ni mo tukhango na, patyo na ni Herodes. Muto pagmata ni Jose, alsabalutan sila, layas sila Maria. Dito, nagkagayos lang ato si Hepto. Ikatulo, gingnan na po siya ni San Jose nga. San Jose, sa anghel nga, balik na.
balik na mo dito sa inyo ha, kay namatay naman to si Herodes, itong gusto nga upatay ni Jesus. Kanatanan, nahitabo na nga natulog si San Jose. Nga sa ato pa, ingon anak ka, gamhanan si San Jose. Nga bisag matulog, gamiton gihapon siya sa Ginoo para sa pagtabang kanato. Munang oportunidad ni nato, challenge ni nato, nga pagpalawom, pagdebosyon sa atong patron si Senior San Jose. Labi na kamong taga Mandawi, nga hayahay mo, swerte mo, privilege mo, ang inyong parokya is a National Shrine of St. Joseph. Kamu gid untay numero 1 nga mga deboto o debotas ni San Jose. Ngang mga hiyas o bertod ni San Jose, maangkon po ninyo, matakdan unta mo, bisan sa hilom lang. Kaya si San Jose, di yun maggara-gara, dili yun magpasikat, hilom nga tunog si San Jose. Muna yung numero 1, unta na itong matakdan tana niya, ang pagka mapaubsanon. Kung muna itong pangayoon, dinhini ni Santos nga misa, dili na to ikalimod ang close connection ni San Jose o sa bata o sa ni Jesus. Kay si San Jose ray tao nga gitawag sa Ginoo ug Amahan. Si San Jose ray tao nga makatawag sa Ginoo nga iyang anak, si Jesus nga nabanhaw. Ang lawas ni Jesus sa gilansang sa krus, lahi na sa lawas ni Jesus nga nabanhaw. Ang lawas ni Jesus nga nabanhaw o gilansang dito sa krus, lahi na pod sa lawas ni Jesus nga atong dawaton karong taod-taod dinhi sa atong pagkalawat. Pero siya maura gyapon ni Jesus nga atong gisimba, siya maura gyapon si Jesus nga atong manluluwas. Siya gyapon ang Jesus nga atong paglaom. Ginaot nga ning grasya sa atong nobinaryo, ug niining grasya sa Paskos pagkabanhaw, magpadayon tanin itong panaw, puno sa paglaom, hangtod moabot ang adlaw nga gitagana sa Ginoo kanato, nga maglipay tanan didto sa langit. Ginaot pamta. Nagatuwa ko sa Diyos, na Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kung Hesukristo yang nakabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, sakit sugon ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Diyos, Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito, balik siya, aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-aampo kita ngadto sa Dios, ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo si Jesucristo, nga ang iyang pagkabanhaw mga hulugan alang kanato ug bag-ong kinabuhi diha sa pagtuo ug sa pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Mayon kita maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya nga mipalingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Mag-ampo kita. Maluluy ang Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan, nga ang tao alang sa uban nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita. Nga ang mga nangulo sa kanasuran
makasabot sa kalig-on nga nagikan sa pagpahiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Magampo kita. Alang sa atong nasod o sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan o sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa atong Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ng mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang atong hayahay nga kahimtang o kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuunan. Magampo kita. Nga ang mga nangamatay dadon na sa kahimpitan uban ni Kristo. Magampo kita. Amahan, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, bagambo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoon sa Kristo ni Kalsimo alang sa pagdayeg kong pagbayan sa alang sa O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bungan sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ang matalo. Santos nga Ama, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanaw. Kanusa si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad siyang kogalingon tungod kanamo. Ug diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kananang buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gayon ikaw, Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanama, alawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Daw hatag kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Daw hatag kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco uban ni Jose among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, malaumong mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan, makaambit sa kinabuhin tunay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Diyos, San Jose Iambana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw daygon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan,
atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang atong pag-inigsunay. Peace be with you. Kini mao si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako ang iyong kalawat kanimo. Mamulong na. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, sudunga nga maluluyo ng imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan.
makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection ni atong April 26 ug 27 iabot og 36,462 pesos and 50 centavos. Salamat sa inyong kamang gihatagon. Ikatulo, adunay available nga bag-ong lungsuranon dito sa atong opisina. Ikaupat, dinhi sa atong shrine ang Flores de Mayo magsugod sa May 9 hangtod 31, 2025. Mao kini ang schedules. Lunes hangtod Sabado, 3:30 p.m. Holy Rosary, 4 p.m. mga pag-ampo sa Flores de Mayo, 4:30 p.m. Holy Mass. Domingo 2 p.m. mga pag-ampo sa Flores de Mayo, 2:45 p.m. Holy Mass. Mudawat og mga bata nga mag-anghel panahon sa Flores de Mayo, ang edad 5 years old to 14 years old. Maghangi mi ninyo nga mo-donate og mga notebook, papel, lapis, ballpen ug uban pang school supplies para ihatag nato sa mga bata agig pagtapos sa Flores de Mayo. Palihog i-offer panahon sa misa or ihatag lang sa opisina. Ikalima, sugod ni atong April 29 hangtod sa May 7 ang atong regular masses, novena masses usab alang sa atong mahal nga patron, Patrocinio de San Jose. Apan ang 5:30 p.m. mao ang May Novena Mass. Ikaunom, karong May 7, Miyerkules, Vespiras, ang Grand Solemn Procession pagahimuon sa alas 6:30 sa gabi. Tungod niini walay parking sa church ground sugod sa alas 3 sa hapon hangtod sa gabi. Katapusan sa May 8 Fiesta Day mao kini ang schedule sa mga misa. Sa buntag, alas 5:30, alas 6:45, alas 8 ug alas 9 with baptism. O sa alas 10, mao ang Pontifical Fiesta Mass Celebration. Ang main celebrant o preacher, Archbishop Jose S. Palma. Sa hapon, alas 12:15, alas 1:30, alas 2:45, alas 4, Pontifical Fiesta Mass. Ang main celebrant o preacher, Bishop Antonio Ranyola. Alas 5:30 ug alas 7 sa gabi. Walay parking usab ni ining adlaw May 8 sa atong church ground. Ang mga flower sponsors nato karon mao si Miss Melissa Cabahog, si Chong and family, ang mga Nihalad Catholic Women's League, Couples for Christ, Family and Life Ministry. Daghan kaayong salamat gikan sa the team of pastors. Ako tong usbono kanang announcement nga naapas ra ba to kanang mga donations og notebook, ballpen, lapis, papel nga atong ihatag nis mga bata ina-closing nato sa Flores de Mayo, no? Kay numdum ta anis unas mga gagmay patang bata mo gini atong kalipay kitang taon kato atong mga ticket, may lisdag notebook, lisdag papel, no nya. Salamat ta nga balik na nos normal ang atong opening sa klase, di na persona nga yapag itong schedule. So again, palihog, idasig mo para paglipas ng mga bata, mga school supplies, ihatol sa opisina, o di ba, i-offer pa ng misa, o kung dili, mo hatag lang mo cash donations, i-stipulate lang ninyo nga para sa school supplies ni. Salamat, atong lipayo ng atong mga bata, kay niagi pong tatanap ka bata, ang kibawang tagod sa ilang kalipay. Salamat kaayo, manindog palihog, ayaw kalimti inyong mga butang, guniti daan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ay, buntag ninyong tanan.